Asa ko makaon ay. Lamia jud oy. Jud ko mga taganibay biskan kinsa. Ayahay kay sila ako hatagan. Oh, kadaghan ni ako makaon no, kulang ra ni sa kuha. Tama ra pa dahil ako sa mag-mute diri nagkaon. Kaya aron di ko makapalayuan ba. Hala, lamia ng pagkaon ni Ikang, uy. Daghanan niyag makaon, uy. Unsa ka nang makaon ni Ikang, bay? Maadto ko, bi, kay mangayo ko. Ay, jud ani oy. Kang! Diyan ano naman ka dire? Mga ayo na puguro ni ba? Kabalo jud ka, Kang. Mangayo jud ko, lamia. Nagikaon ni mo, Kang, uy. Di man ganin ni para sa imo, para maganin na sa kuha kulang pa maganin ni. Kulita jud ni mo, Kang, uy. Bisag isa lang ka buhok, di ka manghatag sa kuha. Wala Japon. Ikaw maganin na, di magani ka manghatag. Bunjingo, lami kayo. Natian ni mo, Ikang, uy. Ulit nang kayo ka, Ikang. Bisag isa lang ka buhok. Dili lagi ko kay kulang rin sa ko. Bawa ko diri bunjing. Bantay lang ka sa kuha. Nakakuya-kuha, mangayo ka. Bantay lang jud ka. Di ko mangayo. Ulit ba bugani ka? Karon lang ka. Mulakaw lagi karon na ibili naman ang imong makaon kawaton ako na. Ngano bitang ulit kaayo ka? Dili ka manghatag. Dili ta kabilinan karon. Oh no. Tintaha ka na bato. Anong lami manina paano nalingin naman eh? Karon lang ka. Kinsa man to? Sige, tuwa na Kang. Kinsa man kung naglabay ba? Engkanto guro to ba? Butang sila ko niya kumakaon sa kilid. Kaya naman to dapitang ibuto bay. Pabor na kaayo bay. Kahoy raman dahil ang nalabay. Asa gya ni gikan no? Wow, kalami! Bantog na limatag ba? Kalami, manikain ni ba? Lami, agad doon! Bantog na litihitang ba? Ngadalo kayo, kalami, manikayo yung makaon! Ala, nawala lagi niya ako makaon. Yate, manay, kuha man ako makaon. Ay, kinsa ganito nagkuha pa? Lami, kayo ba? Malitin monkey, hampi-dampi. Kay wala mang hatag, hikang kawat noon. Si Bunjing na din nagkuha sa akong makaon. Bantay lang di ka karon Bunjing nga ka. Kay ka karon kay nakoy cook, impas jud karon. Dalo kay ka ha. Kay nahurot na na akong cook. Impas jud ka karon Bunjing nga ka. Nganong pertini mo kadalua? Agay! May amin eh! Karon kay nakoy dala tuyo, mawala jud ang kadalo ni Moron. Karon atong takluban aron di may balan ba? Yummy cookie. Karon lang ka. Lamiya sa cook oy. Lami kay ni cook no, pero yung lamiya ba? Lamiya sa cook oy. Lamiya oy. Napasay kukbay, tama doon kay guhaw ko. Ako na po lang kuhaon karon. Butang sa nako diri abay kay mangihi ko. Impas yung kakarong bunji nga karon. Nga doon kayo si Ikang ba? Kang gibili niya. Kuhaon bi? Tama doon kayo ba? Labong giuhaw ko. Tay, niinom na patay guto. Impas yung karon. Labong giuhaw ko. Lami, bunjang, lami, ulit man. Ay, ate, kay ka nga gabi na kong kuk tuyo man dahil nagibutang ni mo, ane. Kadalo man ka. Ay, ate, ni mo ikaw.